Sigarilyo nga nakuha dito sa giabandonan nga usa ka 10-wheeler truck o wing van truck nga dito nahitabo sa may Kabakan North Cotabato o diin na ubay-ubay gyud nga mga karton no sa sigarilyo ang nakuha o kini nahimong nakuha ang mga sigarilyo no o kini nga mao nga sigarilyo gikarga kini diya mismo sa usa ka wing van nga gipalaman diri sa mga labhang sa mga labhang diin na giabandon na ni kung kadto kabaluan nga nakatimbre kini sa ato mga otoridad humay nga dunay mga miduol ni samtang park sa dalan ng mga sakyanan pero nisibat sa diyang giduulan sa ato mga otoridad ang pagtanaw di ay unod mga kahon-kahon nga mga sigarilyo o ubay-ubay sa mga sigarilyo karon ang nakuha no og nakaroon giintrigo diri sa Bureau of Customs og minilyon ka pesos ang kantidad niini karong mao nga mga sigarilyo.